who alone gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana sa kaninyo. Padayon natong iampo ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan, ilabi na ang mga nag-antos karon, ilabi na din sa atong nasod ug ang mga maayo nga mga buhat mulambo unta, labi na diha sa atong gobyerno ug dinhi sab sa atong simbahan. Iampo nato ug pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors and donors na padayong naghatag sa ilang contributions alang sa atong mga proyekto dinhi sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulusol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Umari ka kanamo, Ginoo, og pinaagi sa imong gahom, ilikay kami sa kadautan og sa sala og luwas sa kami. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Dili na madugay nga ang Lebanon mahimong usa ka tanaman nga mabungahon ug malukop sa kakahuyan. Niadtong adlaw ang bungol makadungog na kung basahan siyag basahon ug ang mga buta nga nagpuyo sa kangitngit makakita na. Makakaplag ug kalipay diha sa Ginoo ang mga mapaubsanon ug ang mga kabos magmaya tungod sa balaang Dios sa Israel. Kay mahanaw ang mga tawong bangis ug mawagtang ang mga mabugal-bugalon ug puuhon ang tanan nga mahigugmaon sa pagbuhat sa dautan ug nagbutang-butang sa iyang isigkatawo ug magbutang og laang sa tawo nga naglaban sa katarong ug pinaagi sa limbong hikawan nila sa hustisya ang mga inosente. Busa nag-ingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel nga nagluwas kang Abraham sa iyang kalisdanan. Katawhan ko dili na kamo kaulawan ug dili na maglipaghong. Kay inig kakita ninyo sa inyong kaliwat, nga akong gihatag kaninyo, pasidunggan ninyo ang akong ngalan, simbahon ninyo ang Dios ni Jacob, ug kahadlukan ninyo ang Dios ni Israel, ug sila nga naglibog, makasabot na unya, ug ang mga gahig-ulo, mutuman na sa akong sugo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluluwa.
kinsa may akong kahadlukan. Ang Ginoo mao ang dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kalisangan. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Usa ka butang akong gipangayo sa Ginoo, kini ang akong gipangita. Ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, aron makasudong ako sa kahiligugmaon sa Ginoo ug makapamalandong sa iyang templo. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Nagatuo ako nga makakitag ako sa kaayo sa Ginoo diha sa yuta sa mga buhi. Pabuta ang Ginoo uban sa kaisog, pagmalig-on sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mibiya sa Jesus ni adtong dapita ug samtang naglakaw siya, duha ka buta nga lalaki misunod kaniya. Naninggit sila, anak ni David, kaluy-i in taon kami. Sa nakasulod na si Jesus sa balay, miduol kaniya ang duha kabuta ug nangutana siya kanila, nagtuo ba kamo nga makaayo ako kaninyo? Sila mitubag, oo sir. Unya gihikap na Jesus ang ilang mata ug miingon siya, maayo kamo sumala sa inyong pagtuo. Ug sila nakakita na. Unya gipinahan sila ni Jesus sa dili gayud pagpanugilo niini kang bisan kinsa. Apan milakaw sila ug gisangyaw hinuon nila ang balita mahitungod kang Jesus sa tanang dapit ni adtong yutaa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Usa sa mga timailhan
nga ang tao mapaubsanon, kanang tao nga maghimog maayo pero dili mangandoy nga mahibaw-an. Kamo, ganahan mo nga maghimo mog maayo nya dili mo tagdon, dili mo ma-recognize. Okay ra na ninyo? Sure? Kanang pertini mong tabang sa imong anak nya dili ra kaniya ilhon nga ginikanan. Okay ra mo ana? Nang pertini mong pagbinuotan sa imong bana nya ilisan ra kag kabit, yano-yanohon lang kag kasaba. Okay ra mo ana? Wa na mo lagi mumuting. Na siya. Ug unsa may gibasihan ani? Si Jesus nagpakita nga isip tao dinhis kalibutan. Wa gid tay mabuhat nga maayo kun wa ang Ginoo. Muna nga ang iyang gisultis buta, mituo ka ba nga makabuhat ko ani? O mituo mi, maayo ka, sumala sa imong pagtuo. Dili si Jesus isip tao, mao'y niayo sa buta, katong duha ka buta. Kisa may miayo sa duha ka buta, ang ilang pagtuo ngadto sa Ginoo. Pasabot, gipakita ni Jesus nga dinhis kalibutan, wala tay mabuhat nga maayo para nato nga kita ra gyud. Pareho nako karon gasulti man ko dire. Una ko ni sulti dire. Karon niwali ko. Kinsa may gahapin aning lamisa? Di ba? Kinsa may nag-andam aning sound system? Kinsa may nag-andam aning mga libro, hasta ning naglaba aning akong igsusulob. Una ko makabarog dire. Kinsa may gaandam og pamahaw. Di ba? Kay way pamahaw, nya wa say naglaba, pertingil ara ni wa say nagbutang dinhi, ako pay mubutang, muhanay aning tanan. Ambot ka og maay pa baka kog daong diri mo sulti. Di baka ko magkusmod, no? Nabang wa gyud mo tabang ba magtan-aw rang tanan. Nya og mabuhat na nako, ako ra gyud doon na nako'y katungod nga moingon, recognize ako ninyo kay ako ra gyud ani. Pero dili oy, kanilang tingog akong gigamit, di man ni ako. Kanilang mga ideyas nga akong paambit ninyo, di man sad ni ako. Hinatag ra man ni sa Espiritu Santo og kuhaon ni, oy mahimo ra jud kong amang. Ragod anang mo recognize tab ngilngiga ng doktora, purting mo opera oy. Ayaw yun, basta mo opera. Ayaw yun, kay ngilgi kayo, espesyalista na. Sige ko no, pasuwaya ko no siya, nga operahan aniyang tao nga na-aksidente sa sasakyanan, nga nabuak ang niya, wa na maginhawa, paoperahin ko no na niya, maayo na. Ha? Ambot lang ka. Pero ang iya palang gigamit ngadto sa pag-opera, ang mga nag-assist niya, mga doctors, ang mga nurses, ang nag-andam tanan, magsige ra gud nag-ingon ang doktor. Hatag na sad na itigtunol ba. Pero siya gyud may manguha dito, siya pay mag-andam, siya pay mag-sterilize ana tanan. Unya siya pay mo opera, way mo assist niya bisag usa. Ambot di baka na siya giyaw-yaw. Napay iyang asawa tingali or iyang bana, nag-andam dito sa ilang balay, nag-take charge sa ilang mga anak. Kaya ang ilang mga anak siya pa'y mag-atiman, niya na mag-text niya, lang imong anak dire, wa mo eskwela, na mag-opera ka, but lang. Inyong balay, nasunog. Sus. Nganong nasunog man, way gabantay sa mga bata, gisilaban ang balay. Ito may mga maid, ito may nagbantay tanan. So, taken care of. Mauto ang gitawag og network of efforts before we can do certain good act. Na ay network of efforts. Ug mao na nga si Kristo siya ay panabi. Kay kung manabi ka, itabi na lang sang tanan nga na-involve ani. Ayaw ko i-single out. Mao na ang humility. Sige ka na we, lingiyay mo tupad.
Inamutuo ka nga nakatampo ko sa imong kinabuhi. Ingna ka na. Basig nagtuo ka nga kanang imong tupad, wa ra ginailabot nimo karong buntaga. Oh. Usahay ingon ana ra bata. Mura bag kita ray gapuyo sa kalibutan. Kana bang mo desisyon ta nga murag yug wa kita mo consider sa ubang tao. Ano maghimo ra tag desisyon ba? I-parking ko ning sakyanan dinis akong tugkaran nga karsada. Kay daplis daan among balay, anhi ko ni i-parking. Wa ka mo consider sa imong mga sa uban ba nga naggamit anang maong daan. Ana, kuralon ko ning akong yuta aron secured ko dire. Unya wa nay agianan ang inyong silingan. Wa ka maghuna-huna nga kun wa nang inyong silingan, ikaw ra gyung usa ga puyo diha ana. Tibuok nasod ikaw ra gyung usa diha ga puyo, wa na kay silingan. Mabuhi ka ka? Kamo, kasi ganahan din mo puyo sa usa ka probinsya nga ikaw ra gyung usa, taas kamot. Ang wa gilain tao ba? Sige, ato na lang iridos sa usa ka municipality, kan palintan liluan, ikaw ra gyung usa ga puyo, kasi mo sugot. Lingo mo lagi mo. Hasta ang atong pagpuyo, hasta ang atong paglakaw-lakaw, network of good efforts na. Ang nanilhig sa daan, ang nagspalto sa daan, ang nagsiminto sa dalan, ang namut ng hatag og buhis para naatay ikapasiminto sa atong mga dalan. Network. Muni kaning mga slat-slat na to dinhi nag-establish ni og network of contribution aron mahimo tang makatukod aning atong mga structures, makatabang sa mga kabos. Muna moingon jud ko, dili na lang nato basahon ang mga donors. Ngano man tungod lang kay dako kay kag nahatag, basahon ka og wap-asa ng network of people nga nag-effort para mo dako-dako ang imong income, di sa kakahatag og dako. Pananglitan ron, naninda ka, businessman ka, og wap ay nagsigig pamalit kada adlaw na ka kay ginansya. Apil to sila sa imong pagpalit og slot. Labi na gyugwa ka mo palit og slot. Kuyaw kay na. Ako pare, mupalit man sa kog slot, kanang akong gipalit og slot. Kanang ako din ang ipagarbo. Og wap ako magdupa-dupa, nya wa say taong ni simba, asa man ko makakolekta. So network gihapon. Muna tungod aning atong network of good efforts, di ko gusto nga ma-recognize nga moingon dayon mga tao, sus di patungod padersiano, di ginamahitabo ingon ana. Ha? Ngigagod ninyo, pila ragod ni akong na-contribute dinhi. Bisan gani pagtaod aning usa ka granite dinhi, wa man gani ko na maghimo. Nakanang ako ginitao diha. Wa oy, igo ra jud kong nanighawak tanaw-tanaw kani nganong hiwi man ni tarong ni be, tarong ni. Ang nagsigtarong diha katong nagkabulingit ang naong diha, ang katong mga mason. Di ba? Nya mo angkod ka ba? Dindot kayo na ako'y gataod anang granite. Hilasa god nimo. Ako'y nagpahimo ani mga bangko. Sige. O man gani ko katampog himo diha nang bangko bisa gamay. Igo ra man ko muuyog-uyog. Oh, di man lagi ni siya tarong. Tarongan ni be. Igo ra jud ko muana. Pero ingnon ko nga ikay tarong diha be. Pasabot, let us recognize mo na ang tao nga humble, kanang tao nga kana ganing mapaubsanon, kamao siyang motanaw nganong naingon ani ang akong kinabuhi. Ako ba'y hinungdan o daghang tao nakakontribute niini? Una sa atong unang pagbasa, ang gisulti sa Ginoo, ang mga mapahitason kanang gasigig daog-daog, sigig bugal-bugal, sigig butang-butang og mga dautan ngadto ilang isig katao, mga hanaw na sila. Pero kamong mga matarong, kamong nagampo sa Ginoo, kamong nahigugma sa inyong isig katao, kamong nagsigig buhat og maayo, dili gyud mo maulawan. Kanang mga taong magbuhat og dautan, nindot na sila sa sinugdanan, moabot yung panahon nga malusno ng ilang self-image og ang kauwaw manglipaghong ng ilang naong. Ang uban ganyan na maghikog na lang kay di na makaya ang kauwaw.
Pero kana mga tao nga mga mapaubsanon, oy, stable kay nagkinabuhi. Imo nang tamparuson, muhubag ang naw, magsige na gid nag-smile. Ka na be, lingi ako sabi mong tupad. Yung na mo smile ka kung tamparuson. Smile ka na. Maingon na siya, si tuon mo na ako, buang ko. Pero usahay, sa kalibutan, mura biya nigbuang kani mga mapaubsanon. Mura na sila buang, imong awayon, di masuko, imong dagmalan, di mo reklamo, imong kuhaan, dili na lang san mo maningkamot, nga kwaon pa na niya. Parang san Rocky ba? Kwaon niyang butang, warasad, okay ra. Ana, no? Duta kag daghan parisyon ni ringon ani, no? Nga kuan, ay noon kamong nanimba din murag ingon-ingon naman mo ani. Ngali. Murag duda ko ang mga naong ninyo. Liwat sa sana nako. Kana bang dali kayo mo kusmod ba basta di lang ma-recognize, kusmod ayon. Maglungag lang dito sa balay, nya mo ingon dayon ang bana nga sam ni pagkalungagaw man nila. Ikay luto diha. Ana dayon. Kamaong ka. Nya din agad mo luto ba? Din agad mo bangon, anaos ba na? Day, wala ka maglungag. Saway-saway man ka diya. Man ka, ikito. Naon ning kartiyo diya. Oy, ayaw pagluto inigingos ba na wala gini lami. Siya, pareha sa nanako, wa say lami. Ana, naala. Wa magikalami is akong giloto samot nas galuto. Ya mingon din na imong bana, ay dili oy, lami magod kagod. Siya. Ano, sige ko andiya, sige lang mo kumidyahay ba? Walang ko walang personalan good. Inigiyon, wala nila may imong giloto. Bebe, ari diri be, unsaon man nako pagpalami be. Kanang parehan nimo kalami ba? So, lami anday ka nako dai. So, lami kay kang lutoon dinhi. Lami kay kang ipuli dinhi ba hiwa-hiwa o nya lutoon ti kang buhi dinhi animala ka. Ana. Di ayaw ana kuan gyud paubos gyud. Og sawayon ta, okay. Kung daygon ta, dili okay. Mo na si Kristo ningon siya, ayaw gyud panabi. Og di ko ninyo daygon, okay ra. Pero daygon ko ninyo, murag dili okay. No? Dota, no? Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo mao ang akong kahayag ug ang akong kaluwasan. Muna, ayaw kog dayga ang Ginoo. Ayaw ko og sigihi og kaning hatag og mga maayong komentaryo. Tagai og maayong komentaryo ang Ginoo. After all, kitang tanan pulos ra gid tawo, nothing without God. Mao nang di na ta mangayo nga daygon. Nganuman, sa ato pa lang pagbuhat og maayo, it shows nga ang Ginoo nalipay nimo. Igo na kay na to please God. Mao na'y pinakanindot. Una, kung di mo mupalit og slot, igo na para nako nga nakapamaligya kog slot kay mo na'y sugo. Nya kung nipalit sa kag slot, ayaw na lang sa pagpa-announce dinhi. Nga naman, dako na kay na nga grasya nga naa kay gikapalit. Ayaw ipa-announce. Mabutan na ka ng nabitang magpabutang kita diya gritablo kabantay mo wadyo na nato buhata nya lipay sa kay ko nga daghan mura ganing almost all sa ato dinhing mga donors kana mga almost 25,000 nga nagbalik-balik og palit nato dinig slot support sa atong projects silang tanan moingon gyud Father ayaw na lag mention na diha gani sa atong opisina kay resibuan man gyud nato moingon ayaw na lang Father ayaw na lang mahibawaan ta dili sir for record purposes ra ni pero di mo i-announce kana ba lipay kay ko maminaw yung nana bitaw nganuman dako gid tag reward sa Ginoo ni ana. So salamat kaayo nga nagpractice na ta dinhi isangyaw na natos uban aron mawa na ning mga nagdepresyon kaning na stress kanang siging luod-luod tungod ra man gid na sa mga KSP nga batasan. Unsa man ang KSP? Kulang sa pansin, kulang sa pagtagad. Daghan kay nangabungkag ana nga mga broken hearts tungod anang pagpangita anang pansin.
anang pagtagad. Karon ilisin na naog sa man atong ilis ana. Kulang sa ilisin na siya. Kulang sa zaman. Kulang sa pagpaubos. Mo na siya. Mo nang na-stress ka kay kulang ka sa pagpaubos. Sige kag pangitag pansin. So kiispi lang yapon. Kulang sa pagpaubos. Sige. Nindog na ta mga mapaubsanon. Mga igsoon, gihatagan ta sa Ginoo sa hingpit nga mga grasya alang sa atong kaluwasan. Busa malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga nangulo sa simbahan nga motuhop sa ilang mga kasing-kasing ug hunahuna ang pulong sa Ginoo aron ila kining mapakaylap sa tanang suok sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga nangulo sa atong nasod nga mahimo silang modelo sa pagpanagdait ug panag-igsuonay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga nangalagad sa mga tambalanan nga dili sila muangka sa pagserbisyo sa mga masakiton, labi na sa mga kabus, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang kang halangdong Teofilo Kamumot, nga isipon unta sa Ginoo, nga takus nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga nangamatay, nga mahibuban na sila sa mga anghel ug mga santos didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. O Ginoong Dios namo, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nga naha kanimo uban sa mapaubsanon ug matuohon nga kasing-kasing, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panupino nga abot sa yuta, ug ginamat sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tod sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaing paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makapoy-poy unta kanimo Ginoo ang mapaubsanon namong pagampo ug sakripisyo, ug tungod kay wala man gayud kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong panabang. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kaysa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo, mubalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balingan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer,
ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu ganan sa pangalangit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinulua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugan himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanim. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhian kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhian kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako anay ang kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag.
Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Beautiful, beautiful, Jesus is beautiful, and Jesus makes beautiful things of my life, carefully touching me, causing my eyes to see, and Jesus makes beautiful things of my life. Beautiful, beautiful, Jesus is beautiful, and Jesus makes beautiful things of my life, carefully touching me, causing my eyes to see, and Jesus makes beautiful things of my life. Magampo kita. Human kami mabusog o Ginoo sa imong lawas ug dugo, pinaagi niining sakramento, tudloi kami nga hukma namo nga maalamon ang mga butang nga kalibutanon ug higugmao namo ang mga butang nga langitnon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagka-relax. Unsaon man kinahanglan dili ta mangandoy nga tagdon or i-recognize, nahanglang magpaubos ta kanunay. So kung ma-stress na ka, ki-SP ka, kulang sa pagpaubos. Muna siya, magpaubos ka, wala na'y stress, dili na sad ka mangluod. Dili ko ka-report karon sa atong DOPS kay ato pang tingbon kay halidi man atong pizza 30, sinugma na nato i-report. Padayon lang tang mamalit ni ini kay daghan pa man kaayo tag slots nga available. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks.